Hello mga kabuhi family, ani ano sa kita ni nga tulunganon ang LV Amor Vlog. Today, I'm going to share with you lifestyle and home remedies alang ni anang kabuhi acid reflux or sa medical term ni ana GERD, gastroesophageal reflux disease. No, so mao kana ang yang medical term ang GERD, acid reflux. Muna kabuhi nato sa Binisaya, no. So adunay mga muhatag ko ninyo og 8 ka mga tips, no? 8 tips unsaon ang iyaang bang lifestyle and home remedies, no? So ang una ni ana, maintain a healthy weight, no? So kinahanglan magpagamay. Kung nagtimbang kita 250 libras ato nang himuong 100 pounds, no? So unsaon pag-exercise? Unsaon pag-exercise? Unsaon pagpagamay? Proper diet, kada bang nutritious food, and then exercise. Dili kita magputito couch atubang sa TV, atubang niya ng mga Netflix o uban pa, no? Walk, move. Mao kana no aron ang calories kanunay magaling, no? So medyo gamay-gamay ta niya, gamay-gamay na to atong kaon, no? Kun naanad kitag kaon sa ako nang ginaingon usa ka lechon ato nang himong tunga, no? Kun anang tagkaon og tunga sa lechon ato pag yung tungaon, no? So ingon ana, joke lang na siya pero mao kana ang mga tips, no, aron magamay. Then water, the usual stuff, no? So kibaw na tag unsa una nga mogamay ta, kanang ang atong calorie intake mausay atong i-withdraw. Deposit, withdraw mo o mo deposit tag 20 ka calories, kinahanglan atong i-withdraw ng 15. So ingon ana, no, maintain a healthy weight. Ikaduha mo kanang stop smoking. Na may mga babae po nga hinigarilyo na po mga laki daghan, stop smoking, no? Kung gusto kitang maulian ni anang ato ang acid reflux. So pag-undang sa kita anang tabako or sigarilyo, no, kay dili gina makaayo sa atong lawas. Makik-ergo man ta, makik-justify man ta, pero dili gina siya. In general, dili gina siya makaayo. Number 3, dili dayon ta muhigda human og kaon. Maghulat kitag 3 hours, aya kita muhigda labi na sa gabi. Walking aron mo lihok ang atong stomach, so dili kayo kasaka ang acid paingon sa ato ang esophagus, no? So ingon ana, dili dayon mo higda. Og manihapon tag 6 o'clock, 7, 8, 9, so ana tas mga 9 o'clock ay na ta mo higda, or mga 10 o'clock. So basta kay 3 hours before unya. After eating, dili na punta maglingkod dayon kay dako pud atong buyon. Move, walking lang, hinay nga walking. Avoid strenuous exercise after walking, after each meal, no? Dili may nang strenuous. After gyud, hulat patag mga 2 hours ay ta mag sabada. Pero walking will do, no? Kanang lakaw-lakaw lang gyud after eating, okay kay na siya aron mo lihok ang atong intestines, no? Aron healthy sad. Ang ika-4 mauna nga i-elevate gyud ang atong ulo sa ato ang bed, kana atong bed, i-elevate gina siya aron ang acid dili mo backfire, no? So mao kana ang ika-4 nga tip, no? Ang ika-5 ni ana mao kanang chew our food well, thoroughly, no? Eat slowly and chew the food thoroughly. Kanang ayuhon gyud usap kay kanang ato ang stomach ganahan gina siya og kanang mga soft bitaw, kanang mga humok lang, oh. Dili kay magkauntag adobo tulon kitulon, no? Kundili ayuhon og usap. Nanamon ang kalami, no? Inana. So kun fish, dali lang na siya nga kanon, pero usapon gid og maayo. Tagaan atong trabaho ang ato ang laway, ang ato ang saliva. Mupahumok anang atong gikaon, no? Pareho bitong sawa. Sa dili pa na nila tunlon, ila pa man gyud nang pahumukon pinaagi silang laway kanang sawa. No, muna nga og
mukaon ang sawa og tawo dili nila diretso uno kan ila paginang dugmok ko hasta bukog no aron dali nila matulon ang tibok tawo. So ingon ana pud ang atong buhaton no. Ingon ana pud ayuhon gid og usap no dili kay kaon tulon. So mao kana ang ika pito ni ana nga angay natong buhaton. Likayan nato tong mga makasupak sa atoang kabuhi. Aslom, maglikay ta sa tanang aslom, maglikay sa mga halang, kay kanang halang pirti kay na makairita sa atong kutok-kutok yun. Kanang aslom, kanang halang, mga fatty, kanang mga butter, margarine, kanang mga mayonnaise, kanang cream, mga full cream milk. Bawal na siya kay kontra na siya sa kusog na siya makakuan sa acid no. So mao to halang, aslom, mga pati spicy foods no. Maka trigger po na siya sa kabuhi or acid reflux no. Maka trigger na sila kanang mga caffeine, maka trigger na kanang mga cola. Maka-trigger na sila tanan bisan pagkatong mga colorless gawas sa tubig, water ragyod ang atong kanon imnon mintras tanto nga naa pa kita ni anang acid reflux or gaantos pa kita ni anang kabuhi. Temporarily raman pero by and by kun kuan na maalim na ang whatever mga disturbances dito sa sulod sa atong ginhawaan, hinay-hinay kaon na bita pero gamay lang gyud pod dili pod ingon og kuan gyud todo no. So self discipline with temperance mo ra ginay management anang kabuhi or acid reflux no. So lifestyle, so mo ni mga home remedies nga atong gihatag. And number 8, avoid tight fitting clothes. Kanang huot kayo biste maka kuan po na siya sa kabuhi, maka trigger no. Avoid tight-fitting clothes. Daghan ko videos nga nahimo na ana no. Bahin anang mga huot kaayo nga sinina. So akong usbon ang atuang lifestyle and home remedies alang ni anang acid reflux or kabuhi. Number 1, maintain a healthy weight. Kanang sakturan nga timbang no. Avoid smoking or alcohol or whatever. And then kanang do not lie immediately after eating, ayaw paghigda. And then, i-elevate ang atoang bed. Elevate, alugnan baka mo sa pawon, no? Basta kay dili, ana ba ang purma? Ana ang purma. Dili ginang ana, no? And so, number 5 is atong i-chew ug maayo ang food. Chew thoroughly. Eat slowly and chew our food thoroughly, no? Kana ayuhon ginato og pino-pino, ayuhon og usap. Tagaang trabaho ang laway. Munay trabaho sa laway. Ato pong ngipon ilang trabaho kana pong mudugmo, no? And so another is kanang naang i-exercise gyud, no? I-exercise na siya. Dayon maglikay ta sa mga aslom, maglikay sa mga halang, mga spicy food, mga fatty food, no? Caffeine, and then number 8, avoid tight-fitting clothes. So, lain usab ka na nga lifestyle and home remedies alang sa pagsulbad sa kabuhi acid reflux or medical term niya na GERD, no? Di magaling na siya mawala, pero at least ma-manage na to. So bye for now. Have a good and godly day, everyone. As usual, if the goings get rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Siya ra itong dangpan, bugtong dalangpanan, ang Ginoo ra gyud, our Maker, our Lord and Savior. So this is your Tita Lu, your ate, your nanay, signing off. So, bye-bye everyone.